Malipay yung gipaabot sa lokal nga pangagamhanan sa dakbayan sa Dapitan sa pagpangulo ni Mayor Seth Frederick Bullit P. Halushos ang pagkahuman sa pagtrabaho sa Creekbank River Control sa Barangay Uwawon, Dapitan City. Ang paghimo sa river control nga nagkantidad sa 6 milyones ka pesos nga adunay gitas-on nga 74.80 metros o gipunduhan kini gikan sa lokal nga pangagamhanan o gisugdan at Agosto 6, 2024 ug hingpit na kining natapos. Ang maong Creekbank River Control naghatag sa mga residente og mas kampante og komportableng panimuyo nga dili na sila mabalaka nga mutaas ang tubig sa panahon sa ting-ulan ug pagbaha. Matud pa ni Luzmenda o Dahuela, residente sa maong barangay, iyang gipahayag nga sa wala pa mabutangan og river control, kadaghanan kanila ang nakasinati og kabalaka og kapeligro tungod kay dipiktoso na kini. Kaning amo ang kaning project karon nga sa wala pa ni mahimo na ang tubig, ang baha, abot gud sa amo ang taas, abot gud sa amo ang mga kwarto, tanan nabasa gud sa among mga balay-balay dinhi. Tanang balay dinhi gisaka gud sa tubig. Tapos among kahadlukan nga ang sapa maputol na maputol papunta dito sa laing mga balay pod maputol ba mahimo gyud siyang sapa na nga tanan. So karon nga nahuman na ni dako na gyung ginhawa tungod kay ang baha maabot man lang galing gamay-gamay jutay sa kalsada pero dili na gyud pare sa una. Makatulong na gyud tawon mi og maghayang kay ang tubig relax naman mi og mag-ulan. Pero naara gyapon atong kakulba kay basin na lang og apaw gyud ang tubig pero bintaha na gyud kaayo. Salamat kaayo sa among mayor Seth Frederick Bullit Halushos sa proyekto nga nahimo aning amo ang Purok Barangay Uwawon sa flood control nga nahimo kini karon nga nahuman na. Og malipayon kaayo mi, mapasalamaton kaayo mi sa maong proyekto kay ang baha dili na kaayo tantong kulba. Si punong barangay Municiano S. Dahuela nagpaabot sa iyang kinasingkasing nga pasalamat ngadto kang Mayor Bullit Halushos ug sa mga opisyales sa kagamhanang lokal sa hugtanong suporta ug paghatag ug pagtagad sa ilang barangay. Si Municiano S. Dahuela, barangay captain sa Barangay Uwawon, Dapitan City. Magapasalamat ni Mayor Bullit Halushos sa project nga gihatag namo nga gipandingan niya kining Creekbank protection sa Purok Papagayo. O gani sa permiro nga originally ang funding ini 3 million dahil naghangyo gyud ko nga iyang dugangan. So nahimong 6.4 million. So ang among pasalamat ni Mayor Bullit Halushos yun man sa sangguniang Panginoon sa Dapitan nining na-realize ra gyud kining proyekto sa Creekbank protection sa Purok Papagayo. Pinaagi sa pagpaningkamot ug suporta sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Dapitan, ang river control sa Barangay Uwawon nahimong hapsay komportable alang sa mga residente nga dili na sila mabahaan. Dako kini og tabang alang sa komunidad nga masiguro nga mas luwas ug layo sa peligro ang ilang kinabuhi.